Inahan sa kanunay panabang, agmay sa inahan sa kanunay panabang usa ka bantugan larawan sa mahal nga Birhen Maria, magigunitan ang bata nga si Jesus. Tuwan na nagsugod kini sa 15 nga siglo sa Byzantium. Kasamtangan nga Turkey, ang bridal nga ikon ipag kayo gikan sa Roma gipadala sa simbahan sa San Alfonso sa Roma, Italia. Yadtong 1866 ang imahen presentar sa mga Redemptoristang pari ugiya bagdaog kasing-kasi sa tawan pinaagi sa pagtabang pagkampo. Ang Birhen ay ilahan sa inahan sa kanunay panabang tungod kay siya kanunay nagahatag og tabang sa mga nag-apo kaniya o mga naghanlan. Sa Pilipinas, ang devotion sa inahan sa kanunay panabang nagsugod sa pagsugod sa mga Redemptoristang pari niadtong 1906. Sukad niadto daghang mga simbahan sa kapilya ang nagtutok imahen ug napadayon sa pagdasi sa mga tawo pagtuo paglaom pinaagi sa pag-amo pasalamat. Ang mensahe nga inahan sa kanunay panabang mao ang pagtuo sa gahom sa pag-amo ug pagtuo nga dili siya mobiya sa iyang mga anak. Ang iyang pagtabang nga pangayo pagpadayon kita sa pag-amo o pagsalig grasya sa Dios bisan sa kanang pagsulay sa matag Hulyo 27 dapong kasulugan ang kapistahan sa inahan sa kanunay panabang.